sa DYHP, alas 5:48 na sa kahaponon. Mga kasama, tag-init na pod. Bakasyon ready na ba tanan? Daghan kaayo nga pwedeng buhaton og adtuon karon pero sayang ang mga plano kung maigo ka og bughat nga naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo o hilanat. Pero dili man nato mag-control ang init sa panahon, natay diskarte sa bughat ug sa uban pang gadungan-dungan nga sakit. May diskarte Rexidol Forte kaya banatan di ilang ang bughat bisan pag naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo o hilanat. Mas paspas sa upat faster versus paracetamol in fast as 30 minutes mao nang karong tag-init mga kadiskarte. Sigurado ka dunay nga naay diskarte sa lain-laing sakit nga pwedeng maatake. May diskarte Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kasama diri sa DYHP Sumbunganan, update ka gabi ng adlaw sa ato nga panawagan pinagi sa DYHP Sumbunganan. Ato intawong usa ka 44 anyos nga bana na nawagan para sa tabang pinansyal sa iyang asawa nga dunay brain tumor. Unya naka-undergo na og operation apan iyahan na lang nga ma-continue ang dugang nga tambal ini o ingon man ang vitamins o katong cream nga palitonon para paghidhid ngadto sa iyahang naoperahan nga ulo. O makita nato diri sa tong screen karon mga kasama sus ang sitwasyon, ang kondisyon in town sa pasyente nga si Porfiria. Isod man to siya, mulakaw no, kasamang ni store gali sa diyang nanawagan ang iyang banang kagabi diri sa atong sibiyaanan na iyang asawa atong ipahigda in town og folding bed diri sa atong lobby samtang ang bana mo atong gi-interview apan sa pamauli kay mo pauli magito gikan sa ilang check-up kagahapon sa Vicente Soto unya gi-atol na lang po nato nga anang hapon mao sa ilang schedule aron di magbalik-balik sa panawagan apan ug ingon nga pagpadung pauli nila, mingon mag-taxi, ato na lang pong ipahatod no, sa ato ang patrol car, paingon sa North Bus Terminal. Yung salamat ni kasaman Joseph Osquijano JQ, nga mao'y nag-drive o naghatod kanila. Oy, birthday boy, happy birthday kasaman Joseph Osquijano, morag birthday live ron da. Morag sirado ron ditong karsada sa Maribago, alang sa birthday celebration ni kasaman Joseph Osquijano. Dira in town no, ang bana kauban si kasamang dindo kinatad ka natong guard on duty maantay nagbayong samtang ato ning gipalingkod sa lingkuranan ang maong pasyente in town aron pasakay sa ato ang patrol layo man kay taga Bourbon apan sa kinatibukan kagabi pinagi sa inyong kinasing-kasing nga tabang mga kasama daking kalipay usab sa bana nga si Vicente nga naka-turnover yun ta kagabi 8,000 pesos. Aron katong panginahanglan kung mingon tag cream, balik kung usa ka semana o katong vitamins mapalit gyud. Pero ako na kita jud kuno sa ka lisdanan sa manag-asawa nga in town ang iyang trabaho anong maglibod og pan dito pa gyud sa Barili unya sila taga Bourbon unya permi mabalda iyang trabaho labi na kay from time to time na mga follow up check up ngun ani lisod kayo maglisod man siya barog no kasama ni store maglisod siya lakaw unya mura gyud siya nag udhak unya mura og napay gyud ang pain batyagan gyud nato kagabi samtang atong gi-assess nga ayang iyang pain ang kasakit niya di gali nato halos maistorya og mao ni pasalamaton gihapon ta gumikan kay for sure kung naminaw man sila si Vicente Mardado o iyang asawa nga si Porfiria mayong pagpaminaw ninyo din na hoping padayon ta nga mag-ampo alang sa kaayuhan sa imong asawa sabon papuhon og makasuroy-suroy diri sa DYHP mayon nato nga mauli-ulian na sa ato mga sukintig paminaw salamat kaayo sa inyong tabang og di kasing-kasing nga pasalamat ni Vicente sa ato ang pag-interview niya human sa atong pag-turnover sa 8,000 pesos. Ato ning paminawon. Salamat sa DYHP sa akong nadawat nga financial o kapay mga coach nga dihatag sa mga daghang salamat sa inyong tanan. God bless. Sige, unya ipahatod mo sa terminal sa North Bus aron di kay mo maglisod sa inyong pagsakay kay lisod sa biyang taxi rong orasa.
Makasama si Vicente Maldado no, sa iyang pagpasalamat kaninyong tanan sa mga niabag. Magiragmay-gagmay man nga tabang apan ang 8,000 no, nga ato na turnover. Ako kay itong ikatabang. Labi na sa ilang sitwasyon. Tanawag ninyo diri atong sitwasyon makaluluoy pod kaayo. Inang nakaunahon ako basin pa di ay may mag-donate nato diri kasamang ni store o wheelchair para po no ginani nga sitwasyon. Mao ilang masakyan aron dali kay ang atong gihimo in town atong gipalingkod o gabangko niya gi monoblock chair niya atong gibayungan kay na naman tay folding bed kaysa mga ni store so wheelchair na lang po para sa ingon ani at least i-wheelchair na lang to paingon sa ilang masakyan sila uoy gud in town kaayo di na to sila mga 5 ka mga anak nag-eskwela pa biya ang uban unya mao ni ang sitwasyon sa usa ka inahan usa ka asawa nga ni undergo og operation human sa brain tumor. Daghang kay salamat makausap pa mga sukitig paminaw sa inyong kanunay nga pag-abag diri sa atong tulumanon sa DYHP Sumbunganan. Makaingon tag pila ka kinabuhi ang ato nahatagag pagtagad, abaw sa tanan paglaom o kadasig nga sige lang. Taliwas kalisdanan sa matag usa apan dito pasagdan sa Ginoo kay gumikan kay naay mga daghang tao gihapon nga mas gipiling magpakabana og mas pipiling mahimong generous taliwa sa matag kalisdanan sa matag usa kanato. Ninggotloa diri gapon sa DYHP Sumbunganan tuguti mi nga ikapaabot diha kaninyo kining atong patalinghugan nga bisita nga taga Pinamungahan Cebu. Anapog Pinamungahan Cebu ang problema sad niini niya ang iyang bana usa ka construction worker nga nakasugat og vehicular accident. So gikan nimo duty paingon na unta sa ilaha sa Pinamungahan apan nakasugat ni aksidente construction worker ni unya kinahanglan ni siya nga mataoran nag stainless aron sa ingon pohon-pohon sa pag-recover ug itugot sa kahigayunan kay tas-an uban sa mga pag-ampo nga makabalik sa trabaho apan mahal-mahal ang pagginahanglan labi na sa stainless nga itaod siyang bana nga kabalik sa normal kay nabali man ni. So atong kahinabi karon ang asawa gikan pa sa Anapog Pinamungahan Cebu tuyo gyud nga nilugsong diri sa DYHP aron sa pagpakitabang magdugang-dugangan ang ilang panginahanglan karon. Mayong hapon ug welcome sa DYHP. Hapit ng gabi, may gabi. May gabi, ma'am. Oo. Kanatong tanan diri nga naminaw kayo din sikat na kay nga istasyon sa DYHP. Ako nang ayo ninyo tabang unta matabangan akong bana nga ang pirahanan, ako pa kami kuwang sa kwarta nga para maimpas na mo ang para stainless niya. Kisa to'y pangalan palihog? Ako di ay si Emeline Unde, nga taga Purok City, Anupog. O nga akong bana nga si Monique Unde, nga usa ka construction worker. Unang disgrasya in town, gikan siya sa duty, diya sa Vista Grande, nga na-out of balance tungod sa kaduka, gikan sa duty. O karon nanginahanglan in town ko sa inyong kaluoy tabang nga unta matabangan mi ninyo nga maimpas unta na mo ang para stainless si NTL. Oo. Pila ka bang inyong mga anak, Mrs. Emeline? 5 kabuk among anak, ma'am. Ang pangidaron ini? Ang kinamagwangan 20 unya na minyo naman siya, ma'am, na siya kaugang pamilya. Ug ako among ikaduha. Mapay pag-graduate niya sa senior high. Mapay pag-18 niya kahapong adlaw. Nag-birthday. Unya. Kumusta naman ang imuhang bana ron, ang iyang sitwasyon? Okay naman noon siya, ma'am. Kagisiminto naman ang iyang TL. Nagpaabot na lang mi nga makumpleto na magbayad ang stainless para matawagan na sa taga-Ortic ang sa Talisay District Hospital para mag-undergo na siya schedule para sa iyang operasyon, ma'am, kung maimpas na namo ang para sa stainless niya. Oo. Pila may kantidad sa stainless? 48,000, ma'am. 48,000 unya. Sa 48,000, sa imong giingon ka ganina nga namoy mga agencies nga naadtuan, at least na kuha-kuhaan ng 48 pero kuwang pa gyud. Kuwang pa jud siya, ma'am. Oo, pila na may kuwang na ron? Nakuha naman to siya 16,000, ma'am. Nya 48 man to. Murag 32. So dako-dako pa gyud gihapon, no? O 32,000. Kano sa man tayo gi-recommend nga matauran, maoperahan niya, mataurag stainless? Ig maimpas na gid na namo, mapulipid na mo ang kanang ang kuwang namo sa stainless. Kay dili man sila mo go og dili pa namo maimpas. Sus pastilan. Kaning ani nga sitwasyon na Mrs. Emeline ba nga
inani man gud labi na kita sa mga Pilipino, labi na gud kita diri nato nga di man gud matag-an gud ani disgrasya. Wa sad tay na save para ani. ma'am. Labi na kun ang income igo ra gus pangonsumo. Siya pa Pagpa-eskwela sa dyan mga siya anak. pa dyan ang gisaligan man para makakaon mi. Haluin ako sa kong mga anak ni mga isudan. So, may kahatag. Hindi sura dyan na mamakisira na narbaho. Mm. O tunamasin na lang dyan ko, tiri bahala na lang yun. Sanay maluluyo kasing-kasing, maluin to, matabang ko ninyo. Stilan. Oo. So dito sa inyo ha, saan na po kusog pa ang DYHP? Kusog kayo dito, Usa ka sa tigpaminaw. Usa ka sa tigpaminaw. Ito pa nakapaminaw ka diri sa ubay-ubay ng mga problema. Oo. Manang doon na dyan ko, tiri bahala na lang. Akong papa mo, akong kuyog. Naay mo Oh, papa. nagmotor ami niya. Nang largo-largo lang mambakay. Mangkuswito dire. Karon pag kusukat-sukat nakaari dire. Sus, pastila, no? So, kanang maingon lagi mga kasama, no? O atong tugkaron ba nga, mga has, sa pag-anhi diri sa atong sibiyaanan, mapabati or madungog lang ninyo ilang problema, isad biya lalim, maingon na nga sitwasyon. Kaya unta, og doon na pala ikasarang, ang pamilya, madali, pagpa-opera, maka-recover. Di doon government offices, yes, na tabang, pero di magalingon nga ma-fully paid umikan sa kadako niya daghan kay mga naglisod ron mga panahon na sad dili kay ako rin ang tabang daghan kayo ma'am stilan pod. Sige Emeline, sa ato ang pakiguban karon labi na sa mga tigpaminaw sa DYHP sa ayuda halos nakadaadlaw atong panawagan diri kay ubuto na hunaon asa man sad ay paingon ato mga kaigsuonan nga o di na magali tabang apan mo ni dili gud 100% nga tabang mo na nga mudangup gyud no sama diri sa DYHP labi na sa ato mga sugid tigpaminaw kamo diha nga dunay generous malumo kay kasing-kasing sa pagtabang. Emeline, sa imuhang hangyo karon sa ato mga sugid tigpaminaw unsay imuhang mensahe para nila? ako nangayo ninyo in town kanang inyong dakong kaluoy ug tabang unta nga unta doon namin malumunga kasing-kasing ug ang Ginoo nay magbalo sa inyo hang kamang gihatagon ug kamang giluluyon para nagit unta maoperahan ang akong bana para makabalik na siya sa iyang trabaho kay grabe jud kalisura naman ang kyun ug asa mi mangita og adlaw-adlaw namong panginahanglan gusto lang unta na ko nga maoperahan na siya para nagintaon para sa among panginahanglan adlaw-adlaw para sa among mga anak. Ug ang Ginoo na magbalos kaninyong tanan sa inyo ang kamaayo kamang gihatagon. Daghan kayong salamat ninyo labi na gini mo ma'am. Daghan kayong salamat. God bless ka na itong tanan. Pinabati panawagan ni Emeline Onde no nga tagaan na pog pinamungahan Cebu. Mo nang ma-confront bitaw ta matag adlaw nga madangop diri sa DYHP mahidangat diri sa DYHP sukad pa kagani ng buntag lain nga problema nga gihambin sa ato mga kaigsuonan mahimong problema sa legal mahimong problema di sa pamilya mahimong problema nga pinansyal tungod sa ka-krisis tambal ug mahimong ingon ani nga dunay pamilya nga sakop sa pamilya nga nagkasakit ma-confront bitaw ta sa inani nga sus pastilan daghang problema sa kalibutan mo nang ug sa mga ingon ani nga sitwasyon ug ato lang pod nga i-reflect makaingon ta sa ato mga estado karon nga swerte na igud gihapon ta labi na kung kita makatabang no sa ingon ani nga mga problema ultimo gali pangonsumo may kay gikuyugan ka sa imong papa ang suporta sa usa ka amahan imong kauban karon aron ihatod ka diri. O akong papa kauban na ni ma'am kay dili man jud katultol diri mo tong may kay maayo ra pud kay akong papa kay mukuyo ra gid in town siya maikog jud unta ka iko. Wa jud ko ilain kadang pan ko ra jud amahan kay kompleto man sa siya ma'am. Nasa motor ra sa jealousy siya mo na largo-largo lang mi. O pila na maedad sa imong amahan? 62. 62 niya maayo no kay long travel ba ya long distance ba ya? Mahadlo ko gani usahay kay init sa kayo ma'am ya kanang taas-taas sa bisyak dugo. So mao na ano, mao ni ingon ani nga suliran ba nga ang pagsakripisyo sa usa ka amahan nga mao iyang kauban karon para sa panawagan nga raise nila ang mga kantidad para dugang-dugang sa pagpa-stainless sa iyahang banda nga nagdisgrasya mga kasama. Para sa iyong tabang,
sa kasing-kasing nga hangyo sa atong mga suking paminaw karon. Labi na sa atong bisita karon nga nanawagan, madugang-dugangan ang ilahang stainless para sa iyahang bana. Ato numero 0918-554-2071 sa inyohang tabang pinaagi sa GCash. Ato balikon 0918-554-2071 o baka sa ato ang lain pa nga numero under Aida Tampos gihapon ni 0991-207-9880. Ato balikon 0991-207-9880 or sa katong lain nato nga number atong kanunay nga gigamit 0918-554-2071 under Aida Tampos mga kasama. Ang inyong kasing-kasing nga tabang dili igsapayan kung pilay amount apan sa inyong kasing-kasing nga pagpaambit ni ini ako kay ni kaabag liman ka nga sa iyahang number of years at sa kalibutan apan karon siya sukad no nga nakaanhi diri para sa iyang panginahanglan yun para sa iyahang bana nga magatugang-dugangan ilang pagpa-stainless na usahay makonfronta og inaning nga mga problema ato nga masaksihan sa karisdanan sa ato magkaigsuunan nga modangop diri sa DYHP kamo nga nagpaminaw magkaingon gid mo nga sus Lord kung sa may mga problema mga ginagmay man apan sulti ra gyud gihapon ta compare sa uban karon nga halos walang wala gyud sa ilang kinabuhi mao nang isip pasalamat in gratitude no sa mga grasya labi na sa maayong paglawas mo ni atong pagpaambit sab sa atong grasya bisan unsa kagamay mo matter mga kasama ang inyuhang gesture ay inyuhang maayong kasing-kasing sa pagpaambit sa inyong grasya 0918-554-2071 o 0991-207-9880 Mutuo magad siguro ni si Emeline nga ang pagtabang di makinahanglan nga kita adunahan. Yes, ma'am. Kasi ko na magang kinuna siya magbalos. So kung galing sa inyong generosity, sa inyong kaayo din ha, nga dunay ikapaambit karong hapuna, pwede gid niyo ipadala diri ha pinagi sa GCash atong number 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Sa ato ang pag-on air kaganina, muna ingon taon si Emeline, pamasin lang gini ato ayas, pamasin lang gini ang hangi o sa ato mga kaigsuunan, kay sayod man ta ang atong nagpaminaw kanunay, pinagi sa lamdag sa atong labaw makagagahom, mo'y atong ka-partner kanunay no sa ato ang pagpanawagan diri og tabang. Panbisan pa man og halos kadadlaw atong tabang pero malay giingon nga naagigrasya kanunay mikan kay ang ato mga kaigsuunan mga tigpaminaw wa man sad kahutdi sa kahigayunan sa pagtabang bisan unsa pa man ka gamay nga pagpaambit diha ninyo. So kani sa inyohang tabang dako po na namo ikapasalamat diri sa DYHP mo nang agi og pasalamat ang amo ang ligdo nga panerbisyo ang magkinasing-kasing nga pagserbisyo mga kasama mo say among ika-offer diha kaninyo di lang kutob sa pagbalita sa mga dramas apan pinaka-importante kasing-kasing nga serbisyo publiko kasing-kasing nga serbisyo publiko mga kasama. Ato balikon atong numero 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Iyan kayong tabanganan kada adlaw. Ginaot nga kamo din ha. Nagdagayday ang mga grasya gikan sa atong labaw magkagagahom or sa inyong panikay-sikay. Hindi na ito mapaambit no sa ato ang bisita karong hapuna. Ang atong GCash number 0918 554-2071 or 0991-207-9880. Ang imuhang bana o imong pamilya nagpaminaw na ron dito. So nga nakaabot ka namin na imong mama. Oo. Kay baw taon to nga naa ka diri kay kuyog man imong papa. Sige mga kasama, atong balikon ha atong gitabangan kining taong usa ka asawa nga nanawagan og tabang para sa iyang bana sud ang ilang sitwasyon
labi na kay dunay mga anak unya ang iyahaing taon nga financial nga problema wasla ikasarang labi na sa pagpa-stainless sa iyahang bana nga nakahiagom og nakasugat og aksidente samtang paingon ning mopauli gikan sa iyahang construction site nga gitrabahuan. Dunan sila 5 ka mga anak. Para sa iyong tabang, atong balikon 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Atong basahon, no, ang inyong mga gipa-ambit nga tabang karong hapuna. Ma'am Maria Fat, yes, maayong gabi diha. Hello, maayong gabi, salamat sa pagpaminaw. Nga John Braille Paran, Sausa, pa-shout out sa Huyong-Huyong Bakayan. God bless from Sausa family. Maayong gabi sa Sausa family di sa Bakayan. Randy Santesas, maayong hapon, pa-shout out. Yes, maayong gabi na. Ingon man ni Jovencio Veloso Jr., maayong gabi. Atong basahon no nga gipaabot diri sa 0918-554-2071. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga tabang 500 pesos gikan sa 2611. 100 pesos gikan sa 5273 from Luway Bohol with prayers. Salamat kaayo ninyo diha. 10 pesos, salamat kaayo gikan sa 9386. Daghan kayong salamat. Mapiso man na, ma-5, ma-10 pesos, ma-20 apan kung ubay-ubay ang makapaambit sa inilahang tabang. At least makadugang-dugang no sa ilahang itigom. San pa man nagkinahanglan bitaw ni siya ga pangonsumo o uban pa nga needs. 30 pesos 7963. Daghan kayong salamat. 500 pesos 8935. Salamat kaayo ninyo sa inyong pagsanong. Daghan kayong salamat. 56 pesos 7675. Mao ni tabang nako ma'am sa nanawagan sa inyong istasyon. Salamat kayo. Salamat kayo ninyo sa inyong pagpaambit, sa inyong pag-send. Kanagaling mo type lang ka sa number or figure nga imong i-send sa imong pagkuha sa imong cellphone aron mo adto ka sa GCash. Daghan kayong salamat sa tabang. 3484 100 pesos. Daghan kayong salamat. 200 pesos agikan sa 6639. Thank you. 50 pesos account ending number 8848. Salamat. Ato nga number karon ha 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. Ay gabi ka sa mga Aidat Sharem Kabugnason. Maayong pagpaminaw. Nagtanong ko sa live o gingon man ako mga kaubanan diri sa Kalanggaman, Lutak, City of Naga. Mayong gabi from Inayawan. Gikan sa 7963. Pasensya, gamay ako mahatag. Daghan kaayong salamat. Sus, walay gamay kay kanatanan. Tabang gid gihapon na. 0991-207-9880 or sa 0918-554-2071. Labaw sa tanan kami mapasalamaton din kayo kanunay sa matang higayon nga moon air ta sa atong mga panawagan. Labi na sa inyong pagsanong, labaw nang kami mapasalamaton kanunay kay na inyong pagsalig. Of course, ingon man sa inyong paghatag og mensahe sa mga manawagan diri nga halos walang-wala gyud no naka-feel magita sa sitwasyon karon ni atong bisita karon no, si Emeline itong halos wala kay laing kadangpan sa iyang pag-anhi diri sa iyang pagpaambit sa ilahang kalisdanan makaingon ka at least man lang sa ato ang paghatag og chance, paghatag og tabang, paghatag nila og kainong taog kadasig pinagi sa iyong tabang, prayers o guban pa financial nga tabang dako kayo ng butang sakto ba na ang makatabang-tabang yun makahupay yun Makahupay dako na kayo ng tabang gid man para namo way kabutang sa mo kalipay nga aduna joy tawo nga manggihatago na manuloyon kay kasing-kasing nga mohatag gid sila mabisan pa man og pariharap pud sila nato nga lisod
di sila magkwinta Palod nga may dali sa ato mic. ug unsay di sila magkwinta ug unsay balos ana. Dako na jud kay nagtabang para namo. Kung galing sa inyong walk-in sa iyong pagtabang, pwede ninyo mapahatod personal. Napadiri no atong bisita nga si Emeline, nga kauban niya iyahang papa. So muuli sad ni sila karon sa pinamungahan niya. Gabi na ra ba? Oh, sige lang magmatngon lang gyud magmatngon lang gyud gihapon sa kadalanan. Ay no, na ilang pag-anhi diri. Ini nga tumo. Sa atong 0991-207-9880, dahin kayong salamat. Sa atong numero 0991-207-9880, 200 pesos, 3311. Thank you. Dahin salamat, 500 pesos, 4068. 50 pesos, 6836. Salamat. 200 pesos, agikan sa 8176. 100 pesos, 3856. Salamat kayo ninyo. 100 pesos, 1026. Ragasa Store, Toyan City of Naga. Kumusta mo diyan? Thank you. 100 pesos, 2885. Salamat kaayo. 100 pesos, 5883. Thank you. 100 pesos, 11 or 1668. Salamat. 50 pesos, 5969. Thank you. Sa atong lain nga number 0918-554-2071 sa mga dugang pa nga ni paabot sa inyong hantabang. Diyan kayong salamat ha. 0918-554-2071. Yes, sa dugang pang tabang. Dagan kayong salamat. Ay 150 pesos ikan sa 5538. Thank you. At 20 pesos ikan sa 5523. 20 pesos daghang salamat. Sa kagatos ka pesos with my prayers and healing from Inayagan. 5709. Salamat sa usa kagatos. 50 pesos 4809. 250 pesos 4036 para sa Nagnin og Stainless from Guadalupe. Salamat kaayo. 60 pesos 2815. 50 pesos 1102. Kunya account ending number 3493, usa ka gatos ka pesos. Thank you. Ato oras alas 6:16 sa kagabihion mga kasama. Napay 200 pesos ikan sa 4843. Balik ta sa ito panag-uban sa DYHP Sumbunganan sa atong pagbalik kumanining mga pahinumdum. Sa DTX Sport. Balik ta diri sa DYHP Sumbunganan sa atong bisita karong hapuna. Nung agtabang para in taon sa padugang-dugang no sa stainless nga paginahalan para sa iyang bana. Nawagan karon ning asawa Emeline Unde. Kauban Emeline iyang papa in taon. Nagmotorsiklo ra gikan sa pinamungahan para makaabot diri sa tong Sibianan no makapanawagan. As of alas 6:28 karong gabi una, Emeline nakatigom ta diri sa atong panag-uban sa DYHP og 6,100 pesos. No, kanin sa meal. Ingon gitag dakong tabang na pod sa imong panawagan karon ang imong mensahe sa mga tanang nitabang, liwa pa mas kalisdanan karon apan nitabang gihapon sa imong kalisdanan. Daghan daing kayong salamat kaninyong tanan no nga wala jud pagduha-duha sa paghatag sa ilang hinabang nga unta
pilo-piloon pa sa makadaghan sa Ginoo ang ibalos diha niya ninyo. Daghang kaayong salamat. Dako na kainig tabang para namo sa puno-puno para sa bayronon sa stainless sa akong bana. Wala man ko makailan ninyo ug nagpasalamat ko ninyo sa tagsa ka ninyo. Daghang kaayong salamat kaninyong tanan kasing na kong pasalamat ninyo. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon, DYHP lagi haon. Kayong Diyos o kanatawan, mao'y ahong nialaga. Mga kasama din kayong salamat sa inyong makarunayon nga pagpaminaw o labi na sa tanan inyong makarunayon nga tabang sa atong bisita karong gabi una. Kining atong na tigom nga sa Ismil. Ako na nagtabang karon no, sa ilang panginahanglan. Ila dayon ni nga mapuno sa pagdaon aron di na may pangitaonon at least gamay-gamay nakakuha-kuha na ta no, sa ilang kalisdanan karon. Unya maningkamot lang pud mig natay mapadala ani og napamanggitay na available diha nga mga canned goods aron at least sa inyong pagpauli ug maapuhon ay malungag dunay magisa o baka masubak-subak sa imong pala sa imong mga anak. May isa pa yan. Ato partner sa Master Control kasama Nestor Homicilio, DYHP Digital kasama Nemel James Quinones, Gerald Albios, Sans Miller Site, Chief Tech Robel Boyser, Alan Taladua, Oliver Ates, Jerome Yap. Hindi ta malimot mga kasama ha. Karong gabi una sa atong pagpangape, atong piliyon ng kape nga naghatag natong healthy ug naghatag natong immune function ug energy. EXL Coffee Mix 17 in 1. Kamian nga kape, affordable kayo ug doon na kini ginseng, antioxidant, makatabang lang sa brain health function. EXL Coffee Mix 17 in 1. Yun man sa EXL All-in-One Skincare Oil, kauban nato kontra dengue sa ato ang pagpamasahe, sa ato ang pagtulog. Labi na kung namo di asa kabukiran, sa uban pa nga mga lugar, daghang kaig mga lamok. Ari na ta sa ato ang pagpanghaplas sa binagod pakigbato kontra dengue EXL. All-in-One Skincare Oil, mga kasama, mapalit na sa mabuti ka dool ka ninyo, ma-order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Again, happy birthday sa tong kauban diri si kasamang Radioman Joseph Quijano. Ikan na sa DYHP and IFM family. O mayong hapon, may gabi na Jen Alsola. Karisita Larawan, may gabi niya mga musta di asa akong anak pandakan pinamungahan. Medi Larawan, Lumanyo o Nida Larawan Regner. So kay DYHP, amping tantanan niya. Salamat. Kini si Radioman Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw mga asoy ni Kuya Gulyat. Musulod na. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo nationwide. Ito ang DY